Tata diri sa kuan Makilaw. Tata diri sa Makilaw. Practice ta bako. Guys, practice na bako. Hey, nag-drive ko bako guys, practice. Ayan. Isa pa sa itong may love. Pero mahadlo ko kay magkiyod-kiyod man eh. Ay! Mahadlo ko guys kay magkiyod-kiyod oh. Yan. Yan. Oh. Look, magtagamay guys. Kaya magkiyod ang bako guys. Ayan. Pero, bahala magkiyod. Basta makapractice, makapanagan. Nagbakuan ni guys. Hadlok, wait, tagamay guys. Kaya, murag. Wanang isa guys. Layo na rin nagpunta no. Ayan, naguna na isa. Mas kusog pa mo daga. Kusog pa mo baklay si ako ang pana. Kaysa sa akong gadriban. Ayan guys. Kuha na ito gamay kay murag mabangga ta. Yan. Masayo naman drive ng bako guys kaysa sa motor ay sa truck pa manggoro. Gasog-gasog na po panagan no. Backing tagamay kay paliko man ta guys. Tuta padulong dito oh, dira man ta parking guys. Dira ana nice payag-payag nga gamay. Oh, sus. Yay! Kabalo-balo na dito gamay. Oh, ipacking tagamay kay bangga yan ana semento. Wala nagkagot-kagot. Dira ba kanimo bang dira kanimo kuan guys, dira kanimo kuan sa oh, backing na puta diri kay basi manto ta sa pangpang. backing. Dili na masangko sa wire. Lab. Ayan. Basta garaa. Oops. Backing kamay. Yes. Pila biya gamit ano guys. Oh. Pila. Ano. Sagot na. Ano. Boy, ano to guys ha. Pila to gamit to. Okay. Kasi babangga sa akuan. Oh, tara, nagulat. Okay na? Sibog pa? Yun. Dayon. Ano ang nagtodlo guys. Sangko. Ben, ano ito dire?
1. Then, Palongon. Bye. Yun lang. Doon lang nagtatapos.